Nakasinati og pagbaha ang Surigao City tungod sa sagunsong pag-ulan. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni James Paulayap. James? Mga residente sa duha ka lugar sa Barangay San Juan, Surigao City, subling gipanghikling tungod sa way puas nga bundak sa ulan dala sa hanging amihan. Pipila ka adlaw na nga walay undang ang bundak sa ulan nga nasinatian sa Surigao City. Dala kini sa hanging amihan. Hinungdan nga gipailawom kini sa orange rainfall warning sa Pag-asa. Ang mga probinsya sa Surigao, Dinagat Island ug Tawi-Tawi. Pasidaan niini nga posibleng maghatod kini og mga pagbaha ug landslide sa maong lugar. Tungod niini, gimando gilayon sa Surigao City Disaster Risk Reduction Management Office ang preemptive evacuation sa mga bahaunon nga lugar. Naabtan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao kini mga grupo sa mga lalaki nga nambakwit na sa ilang mga balay sa Purok 12, Sitio Navalca, Barangay San Juan. May ako mga bata mo yun, pa ako na ako sa evacuation center. Sigurado, siguro ko na lang kay base mo taas sa para sa una. Kumpiyansa ra kami kay mubura man taga tuhod lang. Taas ang tubig. Wala pa man hingpit nga makarecover ang mga residente sa Surigao City gumikan sa bagyong Odette. Lubog na sab sa baha ang pipila ka mga kabalayan diri sa Purok 9 ug 12 sa Navalca, Barangay San Juan, Surigao City tungod sa way undang nga bundak sa ulan. Sumala sa mga residente, moabot kuno sa dughan nga bahin ang level sa tubig kung mag-abot ang tubig sa sapa ug ang taas nga tubig sa dagat. Kining si Renante ug iyang pamilya muli naunta sa ilang balay apan abta na sab sila sa pagdaot sa panahon. Mobalis na galing may karon untana lagi na kay nubaha naman pod. Naupat ka bok ako bata base kun abtan mi didto way dadon makakuan. Murag pa kung ano na lang siguro sa aning ulan. Palabyon sa Sa datos sa Surigao City Social Welfare and Development Office, anapa sa sobra 500 ka mga pamilya ang temporaryong nakahikling sa evacuation site sa Barangay San Juan. Dili ka jud pwede na dili sila tagaan ng provider ng relief goods. Labi na kuman na panahon kay nagsige na sabuyan. So gahinan ka jud gihapon sila ng supplies para masustain nila sa kada adlaw nila na pagkaon. Sara, nagpadayon gihapon karon ang relief efforts sa CSWD Surigao City alang sa mga apektado sa pagbaha kagahapong adlaw ug kung magpadayon man daw ang pagkamaayo sa panahon, mamahimo na sila mopauli sa ilang mga balay. Sara? Okay, dagang salamat ug amping mo diha, James Paulayap.